Karong musa ka na sabang presyo sa LPG, apektado na ang pipila ka tag-iyaw karinderya sa Davao City. Samtang mga public utility vehicle driver, wala makontento sa giubos sa presyo sa diesel. Ari ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa unang adlaw sa Nobyembre, natala na ang pagsaka sa presyo sa liquefied petroleum gas kon LPG, human kapin 3 pesos ang gisaka sa matag kilo sa tangke sa LPG. Busa kini si Jason Carzano nga tag-iyaw karinderya, mihangyo na nga dili na motaas pa ang presyo sa LPG. Para sa mo, medyo bugat ka sa mong bulsa ba. So nanawagan lang mi sa kwan nga nahat nga medyo babaan pod gamay. Kapin 70 pesos ang total sa gisaka sa presyo sa LPG sigon sa usa ka dealer sa Samal Island. Gisundan usab kuno kini og increase nga mo total og kapin 30 pesos. Apan sumala niya nga sanggit sa isla sila nagpuyo, ang mga customer dunay option nga dili mo palit og LPG kung mahal ang presyo, ilabi na kung ting-init ang panahon. Diri sa Samal is na pa mang good option nga mangahoy, manguha og gapnod. So kung ting-init, pareha karon ting-init unya mahal, hinay gud kayo ang selling sa LPG. Sa karon ana sa kapin 1,100 to 1,200 pesos ang matag 11 kg nga tangke sa LPG sa Samal Island. Samtang karong naglihok na sab ang presyo sa produktong petrolyo kung asa piso o 15 centavos ang gisaka sa presyo sa matag litro sa gasolina. Mikunhod ang presyo sa matag litro sa diesel ngadto sa 35 centavos sa unang higayon sulod sa siyam ka semana. Apan bisan niini, sakit gihapon kuno sa bulsa sa mga public utility vehicle driver ang gamay ra nga pag-ubos sa presyo sa diesel. Taxi driver, tinaluya. Wapay pasayro. Mingaw pa. Taas pang gasolina. Lalawa na. Hilak naman driver lagi. Gagmay ra magud mig income diri. Actually karon mangani pag lisod mangani mi og kanang income og kuan 300. Nya kuan pa og kanang panggasolina namo wala lay pamilya sa among pamilya. Matod sa Department of Energy, ang paglihok sab sa presyo sa LPG o produktong petrolyo tungod sab sa pag-usab sa presyo niini sa international market. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.